Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no? Maayong buntag kanatong tanan, kumusta? Pasensya kayo nga wa ko ka-upload gahapon no? Pizza 25 kay busy kayo ko mga ka-followers no? Pasensya kayo. O karon din no, atong ipadayon ang laing sumpay ning Sugilano nga sinuwat ni Glenn Pino. Ug si dili pa din no, shout out dai ko no kang James Sambero. Shout out ni Idol. Salamat kayo sa pagpaminaw no, o kang John Bert Bagyo Sumundong. Salamat kayo Idol sa pagpaminaw no. O kang Maria Luz ug sa tanan no, kang ug nasabaybay atin trabahano, shout out din yung tanan. I love you ni po nino kang Sil Nagal. Shout out ni Idol Sil Nagal. O karon sa sumpay ning Sugilano nga sinuwat ni Glenn Pino. Part 8 na ta no, mga followers no, part 8 na ta. Kung mahiluna pa ang panahon. Dito na subsiri kami sa eskwela ni Day Chelsea, Turanding. Oh, orong James, sa gunson nagyud. Magdaog snacks o pang-lunch ni Day Chelsea. Mura na yung tuyo dito. Nga tuon si Day Chelsea. Murag dili kay kanor gidong. Doon na siya mas importante para niyang motibo. Ug unsa man kana, Turanding? Siya ro kag makasabot at dudong. Ikay target ana. Sa? Labi na rong 2 hours abroad sila Milani. Ay, bantay yung kandong. Turanding. Kon dili ganahan si Tito Turanding atong nangor ka may dad, labaw nagyud ko. Chelsea. Ito dad, kaya nung mga atuan man siya sa akong school, nga dili man ko ganahan niya. Tingalig. Ganahan gid siya nga makigsuod nimo langga. Kay dili ba matud pa naman kuno kini parente o amiga ba kato nga teacher sa inyong school katong babayhana, di ba? Wa man gud na siya parente or amiga nga teacher sa mong school, dad. Iayara man na nang hambog. Ha? Lagi, pangutan pa si Tito Turanding og Tito Goryo o. Kay pao manggod na sila. Mao ba? Maoy, sabot ni Tito Turanding og Tito Goryo nga gusto na siyang makig-amiga o makigsuod nako. Kay aron maduol ko no siya ni mo, dad. Kay ipog man ko no kaayo na siya ni mo, ingon nilang duha. Unsa? Kinsa nag-ingon nimo langga? Si Tito Turanding og Tito Goryo. Ay, kiniking duha. Og mituosab kanila. Ang og dili ko matuon nila, dad. Nga, klaro man kaayo. Pasangil raman ng iya nga paduol-tuol nako. Na, ayan na ka nagpanumbalingat palangga. Ay nagkasulang imong kaugalingon ato niya. Maglakot man ko niya, dad, pi. Isak, dili ko kanahan nga. Magdadana siya nako gift. Snacks o kanang pang-lunch nako. Bisag lami pa ng iyang dili mo ko ganahan. Kay igaton man to siya. Chelsea. Itaw, kaklaro ato Kay kada ato niya sa school, mangutan na gid siya bahay ni mo. Kumusta na kuno ka, dad? Gwapo ba gihapon kuno ka? Unsa? Mingisila ka, dad. Kikanahan day ka? Naunsa ka balangga? Ginam ka na ba'y nasul si imong hunahuna? Ngawa pang gila nako. Pantay ka, dad, ha? Tingalig istorya lang na nimo, ha? Kinilangga, Nesus, ikaw ba? Di ka gid mo tuon ako? Matuo man. Pero, ingon si Tito Turanding, nga uso na kuno na ron. Unsay uso? Nga bisag na yasawa, maguyab-uyab po duglain ba? Chelsea, langga. Murag di na naman yung ilang gipanulti ni mo da. Maong ayaw jud pa dato niya, dada. Ayaw jud, dad. Kay di jud ko ganahan niya, jud. Lagi. Kining langgaan eh. Bantay bitaw? Na! Kay chatan jud na ko si Mami Melanie ba? Kung magpadaog, magpaduol ka to niya, isumbong tikit kang mami. Langga? Taon sa ba yung taon mo eh? Huwag mo mangudturan di nga siguryo. Inyo mas ang kargahan si Chelsea. Ay, wa magud mo siya kargahidong James. Mo gid amo na sabtan adong igata to. Di ba, sister? Kore ka dyan, sister.
Sinabot oroy mo. Oh, siyempre dong no. Ay, kuan dong ba? Di ba tingalingil ang amo dong, James? Mao ron. Kay para na ni kuan, para na the Chelsea, para po di mo. O di ka makayop og lain ba? Kami nyo na biya ka duwang. Tuwa lang si Day Milani sa abroad. Yaingon pa nila dong, lisun na ba karon na dong layo ang atong asawa uban na. Kahit nanabaw sa gawas, guay uli-uli. Na doon, yung kay na sa tentasyon. Correct? Ay, ambot ninyo turanding goryo. Managsuon gid mo. Mao ba, bro? Pre? Magkantuan di gyapon si kami sa eskwelahan ni Chelsea? Mao lagi. Maong mamalihog na sa ko, bro. Unsa man bayhana eh? Ingnan ko ba na siya, bro? Nagbiga ka na bayhana da? Oh, Unsa may mong gilumay anak niya, bro? Pwede ko mangayo? ikaw ba? Yabag ikaw eh. Tukon ta karon. Mura imo. Tuk-ang! Hilom. Wala ba ginunta na magpaduol na akong babayhana, ha? Kung wa ka pa magsigig diskarte anak niya para nako. Diyan na lang tato nimo. Dili kay nga rin ako. Unsa na ni ron, oh, tanawa. Ug usa gani ni sa tanaw nako nga gibasihan ni Milani aron magpalayo. Nakasiguro ka nga, bro? Aw, pre? Nga tinud-anay gitong pagsilos ni Marie Melanie nimo? Ha? Wa kay laing rason, pre. Unsay buti mo ipasabot? Unsa pre Baldwin? Dili ba? Ayaw na lang yung napagsabot ha. Ako lang ni. Pero, huna-huna aragod na ako. Sa imong kabuutan ni Marimila ni, nga halos imo na gani ang tanan. Lakip na ang gibuhaton sa bahay. Huwag na may katabang sa inyo kay ikaw ragi mahunay sa pag-atiman sa inyong anak. Bisan sa inadlaw ninyong panikisikay sa inyong panimay. Unya, sa isang pagpaniid ko no sa pagpakigsusi sa kumpanya, huwag na siya mapangmatud-ang nga nagbinuang ka. Nga nung may larga maganisiya eh. Usa mo ko ni klarong rason. Nga bisan tuod, patuong ka na nga mo doon sa trabaho. Kaya di mo magutman. Kaya dako-dako man og ipabaw nimo ang kumpanya. Nga gani, nakasugod ka na og negosyo. Nga unta, gisagjas pa nimo nga siya magda. Nga, pamanggod siya. Huwag yun kay pagduda nga may laing rason o hinungdan, bro. Aw, pre, kung anong wag yun siya mananghid mo. Nga naghiki na di ay siyang daan para sa iyang pag-abroad. Og wag na igad siya masulti nimo bisan hapit na siya mo larga. Og diha na gana nimo masayri sa laing tao o na pa nimo siya kumprutaha. Baldwin, Palaw may ka sa pagsabot, bro. Nga nagmata morning og may kasabot na dito siyang lain aron biyaan ka og si The Chelsea nga inyong anak. unsa? Buutan na gyud tingali kay ka, pre. Murag nasubraan gyud kay ka kabuutan o pagsalig ni Marie Melanie. Palaw may kas pagsabot, bro. Di ba nagdagmata ka morning? Og may kasabot na dito siyang lain aron biyaan ka og si The Chelsea nga inyong anak. Ah, Diyos ko. No. Hugaw ra kayo pangagpasi si Pre Baldwin. Naibaw ko nga dili makahimo si Milani sa pagpudi sa mong kami niyon. Nakasiguro kong dili yun. Matod niya namo ni Day Chelsea nga mutsyat o mag-message siya namo kung maabot na siya dito. Apanangtod karon. Bisan dili na lang diri nako pero bisan ni Chelsea na lang nga among anak. Wa gyud nadawat nga message sige kaniya. Milani. James, sorry. Pero dili na gid mausab pa nga akong nauna. Nakaschedule na nga akong paglarga pa ingon sa kawas. Nakapirma na akong kontrata. Mao nga dili na gid nako ni mabakwi pa. Hatagil lang ko hikayon. Kay may buot lang kong mapamatudaan sa akong kaugalingon. Nga makahimo ko nga ako lang. Kinuo ko. Sharo, kapila naman akong dial niya. Nagsiglag rin niya ang phone. Di man gyapon matupag. Hello? Nanawag lagi ka, Baldwin. Nagbaldwin naman lang. Masabay toyo ni mo. Istoryahan ta naman ka. Nga dili ka magsamok ni Chelsea dito sa iyang eskwelahan. Unsa may problema ni Mori kami? Ha? Unsa man gyud? Okay na ka?
ni da Chelsea siyang eskwelahan. Ang salabot ni mo. Muta na kag unsay labot nako. Hoy, babay. Kinugos na ko sa Chelsea. Og katungod nako, ngalan nga ikaduhan niyang ginikanan o amahan. Nga protektahan siya. Wa gid ka makasabot. Nagiingnan ta naman ka, bahin ana. Break ha. Break sa kuno, Baldwin. Nasayad ka ba sa imong gipanulti? Kaysa man di ay ka kumuingon ako, anak. Magbuti ka kung sa akong buhatan? Hoy, di kami. Paminaw ha? Di ko gusto maminaw ni mo. Ako'y paminawa. Nabuang ka? Tingal big, ikay mo'y nabuang. Usa? Kaya abiwa ko mo patol ni mo sa imong pagpanguyab o pagsigig diskarte na ako. Inaanaon lang ko ni mo. Uy, Rikame. Nagtuo kang seryoso ko nimo? Kumidyahan tara ka ato eh. Binuang na tong ako. Binuang kay wa man ko mo patol ni mo. Niyabag ka? Niyabag bitaw. Pero ayaw ko buti kung unsay akong buhatan. Kay wa kay labot akong tawhana ka. Og wa si bisan kinsa nga makabuot nako, bisan unsa pay ako buhaton. Og ayaw ko pugsa. Kay wa pa ka makailan ako, Baldwin. Kung unsa og kinsa ko kung maunay masuko. Tingali ba yung magmahay ka ni imong pagkontra nako? Mahimo ba yung gubo nako imong pamilya bisan unsa orasang? Unsa? Shit! Pagkahinampak bayhana. Pagkamangtas di ay. Murag hustler man manulti. Murag espiritu naman di itong babayhana. Murag master naman di ay kayo. Mora to yung order ni mo, ma'am. Waday puno. Okay, ma'am. 10,507 ang total, ma'am. Okay, karga namin. COD, ma'am, no? Okay, ma'am. Pandado lang ako og resibo ang mo deliver, ma'am. Palihog lang kung pila ang imong kwarta. Kung wa ba tayo suklian. Sige, ma'am. Salamat. Tungkoy, ilaras ko nining kukulamber nga niya sa lista, be. Kadiatang dong, kadiatang anga. Ikuhaan ko na ron. Di pa may gikargas tura-tura. Sige. Kadiyot lang. Guryo, Dong! paring lista, be. Og andaman ning order. Aron nga mausa og karga sa elf. Og mahapit ninyo og deliver. Ambi dong. Pero, 50 kahalublaks. Nya, ang kuko, 4x4 por 12 na po kabuo. Kanya, langsang numero 2. klaro man lang akong lista. O yan ang nabasahan ako. Ubalik kung mandam na nimo mga items. Aron nga mausag review. Okay, dong. Nya, hatag po ni Dongkoy ning larasonon, ha? Kay may gikarga sila sa kuan, tura-tura. Okay. Sige, dong. Sige. Makaningaw, ngahalan dumon. Hello? Chelsea's Lumber and General Merchandise. May buntag? Hello. Pwede ba mag-order o magpa-deliver sa James? O cash on delivery lang? Pwede kayo, ma'am. Kadit kinsa man ni ma'am? Nakailalagi ka na ako. Familiar sab na ko ang imong tingog. Ma'am Jean? Ikaw ba ni ma'am? Ano sa'yo atong order, ma'am? Familiar ni mo akong tingo, pero wala ka makailan ako. Ha? Sorry. Dili din ni si Ma'am Jane? Sorry kayo. Kinsa din ni ma'am? Nagunsay atong order. Unsay akong order? Buot na ako nga COD o ikaw gid mismo ang mo-deliver. Si Aw man ka, ma'am. May tig-deliver, ma'am. Dili pwede ako. Asa may atong order gani, ma'am? Unsay akong order, Sir James? Ang imong heart. Oh, Ma-deliver pa dayon na? Sir James? pwede kami? Ikaw ba ni? Abi ko ba completely nalimtan ako ni mo, Sir James? Pwede kami. Kung tinuod ka may order, isulti. Dili kay ko maka-istorya ni Mugdugay. Kay busy mi diri sa Lumber. Dili ba ang imong heart man ang akong gi-order? I'm sorry, but ako lang ni pagnon. Wait. Sa pinahitabo ni babayana. Sa may problema. Ganun nasayod man siya sa numero din sa Lumber. Kisa may naghatag niya. Sir, sab ka ning mitawag balik.
Goryo, Dong, James? dali sa kadiyot. Dong. Kami ngahalan doon. Ning magpuyo, mag-inosara. Dong, dito mo daw, Dong. Tubagasan ng telepono. O kanang pislita ang speaker button. Inig tubag nimo. Aron nga ako makabati ko sa iyang isulti. Oo, Dong. Ako lang tubaguan. Kadiyot, Hmm? kung babae gani o gusto ko ikasulti, ingna nga doon ako gilakaw. Ug wa ka masayod kung asa ko paingon. Kung sa oras ang balik. Okay, Dong. Hello, may buntag. Mamaliw ko sa imong amo? Ang akong amo, ma'am, na may gilakaw ba, ma'am? Huwag ko may bawa kung sa oras ang mabalik. Ay, kadali sa buwan nila kao. Dali asa ko niya nakalakaw. Nga dili pa man gani dugay nga nanawag ko niya. May balik lang kong tawag, kaya iya mong gibutang. Ay, kuan ba, anin lang, ma'am. Tawag nagbalik, ma'am, ha? Kanang mingon siya nga naas siya. Ansa? Oh, pagkaway butang Goryo. Ma'am, sorte kung siya yung orderon, ma'am. Ingna ang imong amo dong. Day ko, ma'am, ha, day. Okay, paminaw. Bisan na kasiguro ko nagpamati lang siya nato karon. Ingna siya. Nga ni ara ko sa atbang sa inyong lumber. Ha? Patay. Ingna dong ha. Aw, dahil ka man ka ha. Nga nagpaingon ako diha. James. Naibago nga nagpamati ka na ako. Nagpaingon ako diha ni mo ha. Anaran ako isultin mo pagbalik ang akong order. Dong. Dong, napotol, dong. Ibutang. Balik na si mo buhat Goryo. Ako sa ibutang, dong. Sige, dong. Sao ko man eh. Sao man nila akong babayhan na. Sao man. Wa man dong, James. Uy, wa man tong rika nga imong giingon nga mo ani. Ngita ni mo. Sigurado kang wa? Wa nimo siya makita diya sa gawas? Unsa man wa diya sa atbang ning lamber? Alaw dong, alaw. Wa gyud dong, wa. Salamat Goryo. Balik na si mong trabaho. Ay, sige dong, ay. Ato sa ko dong, ha? Doon sa man ko. Mura namin ang kugsad ang uglahadlok. Kawa makoy. Wa mako makahimo og sayop niya. Pero usa ba ya tuyo? Ngano nagsamok man siya nako? Unsa ba gusto niyang mahitabo? Ni wa man dong, ay. Wa mo kita atong ri kami sa gawas. Sili kami diya itong nanawagan niya. Ay, yung sagod di ay. Balik na lang si mong pwesto, Goryo. Kaya naidagang customer. Sige dong. Asa ko dong. Kaya wa siya diya sa gawas. But ipasabot. Time pa. Nga nung naghago pa man ko pangutanan ni Goryo. Ganam na ko yung CCTV sa gawas. Limtan lagugon ang monitor. Pastilan. Wala may naong ko. May nultol ini kalakiha eh. Ang ribot sa TV. Nga may akong gihimong monitor. Dira. Ako iyon. Dara. Nakita ng palibot. Ang tibok palibot sa gawas ng area ng Lamber. Dahil mga nagbarog-barog sa gawas. Labi na sa atbang. Pero hayri kami nga makita. Tulogin ni ka-angle. Kung nagtanaw pa siya na ako ganina, mahimot siya magtanaw na ako. May nanawag sa akong cellphone. Kinsa ka ni. Nagasiguro kung dili kinisiri kami. Bago kinanambira. Nga akong gigamit. O, pila pa lang sa akong mga suod ang nahibaw ni ini. Ning bago na akong number. Si Baldwin man din eh. Hello. Pre Baldwin. Hello? Pre, Oh, bro pre. kay ba na gid ka mong medyo ron, pre? Gamay. Gamay ra? Ay, gamay lang. Pwede sa jutay. Di ba? Kumusta man, pre? Okay lang.
Kung lang ako ang imo pangumustahon, okay ra gid. Di ako sa tindahan. Sa among lumber. Ipangunayan gud din mo ba? Pre? Oo, oy. Kinalang kita nga mangunay o manigoro. Tuod, nanawag man ka. Nagkasulti mi ni Rikami kaganiha, pre. Mo ba? Unya, giyon sa man nimo. Gi pasidanan ba nimo nga dili sa mukon o asulon si Chelsea dito sa iyang eskwelahan? Oo, pre. Pero, lisod din yung babayhana, pre. Unsay lisod? Kami no, pre. Mauling nga tabo, pre. Pastilan. Mao ba pre? Na, sa ato pa, nasukad di kasi yung bulsa, pre. Ikan giilan nga, nasa sa gawas ug nagpaingon na kuno das imong number. Apan, wa di eh. Wala gi pre. Nagsamok man na ako ning babayhana eh. Relationship is the key, pre. Ikaw gyud. Bitaw, bitaw. Istorya na ha. O kay istorya lang, ayos sa imong buot ha. Kay, naglanti na ba dahil kung unsay buhaton atong babihana? Mauna pre. At least na leksyon na ka. May kaso na ako, pre. Ikaw man ganyan ang target. Ano ba, by hook or by crook? Kuhaon gid kaniya, pre. Na nasa na yung istorya eh. Bitaw, pre. Murag komedya. Pero, may prueba. Dili ba? Ambutan niya pre. Pero nahuna-huna na ko nga pulaan na tingali ng babayhana sa pagsinamok. Kung i-ignore nato siya. Kay pulaan naman tingali na siya kung i-ignore lang gid. Di lagi natag doon. Maunta na akong advice nimo, pre. Iyon ana na lagi pre. Kadit. Pre, Hala, may problema ba? murag katong babae nga nakita na ko sa monitor nga miagi. Murag siya kato pre. Siri kami. Unsa? Nakasiguro ka, pre? Nga siya gito? So ay na kong review ang CCTV pre. O ako picturean. Niya akong isend nimo sa messenger aron imo matanaw. Sige ko na, pre. Aron atong hibawaan ba? Kay murag, kabuangan yung kanan niya, pre. Sige pre. Bye sa ha. Mag-review sa kus kamera. Aron ako na masend mo. Sige, pre. Kung sa tanong mo anong pictures nga akong gisend mo, Pre Baldwin. Murag siya man good, pre. Masa na ako tanaw pre. So nga sa ato pa. Tinuod nga di asya diri sa gawas sa akong lumber. Na. Ang ako lang, pre ba? Kung inigawas ni mo des lumber, inig-off ni mo, tangkang baton kakalit na rin kami. Ibaga gini mo pre. So kung sa mulay nauna-unaan mo. Tanawa lagi na siya, oh. Silisohon dahil ni mo kung sa atong sulti. Di man good pre. Dili ko gusto ini. Arin na siyang nasangko na ko. Misabot ako nimo pre. Ug nagkasabot asab ko. Nga siya gid ang problema. Katong babayhana, sira kami. Pre, Pero sige lang. Magpailob lang yapon ko ini niya. Pero mangambot lang ko. Kung maghasol gid siya nako. Labi na gid ni Chelsea. sorry ka kayo, pre, ha? Pero, sige lang. Pakisultihan ko ng babayhana. Kay kung padayunon pagana na niyang iyang pag-stock ni mo, magkamumhog yun na siya. Ayaw na pre. Ako rin musulbal ini. Kaya ako mayang gituyuan. Dili, pre. Ako mahinungdan nga nung naghasol siya ni mo. Ako sulbadan pre. Ako, Dili pre, dili. Hatagi na ko higayon. Kay personalon ginako siya. Makita ko gusto higayon. Timingon lagi na ako. Ay, kapay ko ng adlaw na i-share sa activity ninyo sa eskwelahan, oy.
Ay, pasilan. Nganong gipa, volunteer pa man ni taon, mga guardians, parents, pataw, ay, sa eskwelahan, pagpanglimpyo sa daplins dance, sa eskwelahan. Ay, asas, at bang ini? Private man ang inyo eskwelahan, nganong mga hazol pa man sila sa mga tao. Ay, nga, may mga trabaho man sila sa eskwelahan, may mga trabahante man na sila. Lo, ingon na naman gid nang mag-clean up drive dito Turanding. Apil man gid ng mga parents o guardians sa mga estudyante. Oday, clean up nga. Nag-drive nga. Wa man ta magamit og sakyanan sa pagpanlimpyo. Katawa ka rin ba? Sabi katawan na, nigatak ka. Klain, kingalan kog igat. Ngi, katumanggod si nang Rika ang igat-igaton good. Sama na siya. Bitaw. Chelsea, Oh, naibaw ka ba kung saan ang ipanulti nimo? oh, Ay, hala, patay. Kuhan ka ng, Tito James, Tito naman. Ay, pasila na. Dong James, oy! Narinig ka sa bahay! sorry, Dad. Diin ka man makatunyag tong imong ipanulti, Chelsea. Ako'y target. Ha? Chelsea? Sorry, Dad. Di na to mausap. Kinahanglan nga di na gid mausab. Anong arang kay the Chelsea Ray, di mo rin yung istoryahan. Turanding, Ay! Bunlod nga kibol. Silan. Ay, kuyawan ako ni mo dong. Ay, nanahingan lang ng bunlod nga kibol. Ay, tugan mo tani mo kubag-kubag. Ay, lagpo tong akong kabuhi. Ay na to. Ay, excuse me sa dong ha. Ay na to. Ay, kanang, ako magitaan ko na. Ay na to. diha ka lang, Turanding. Ay! Bunlod nga pakan. Ito sila de Chelsea tayo. Nabagoy bunlod nga pakan. Dahil kakita anak ka. Kay naati ay tito. Na, ako nang utana, ipangutan na pa din yung ko. Shawan! Paminaw, Turanding. Odong, minaw ko, dong. Hilom, ayaw na pag-istorya ko, nag-istorya ko. Kaya pa ko makikistorya nimo. Ingon na ko kang paminaw ka niya. Huwag ko maingon niya, hilom dahil. Mama ka maingon nga hilom dahil. Ano ba? Naglakaw ang mga adlaw sa pag-uban nimo ni Chelsea, Turanding. Mura man og daghan na siya nakatunan nimo. Oo, dong, oy! Ngano man eh? Kuhan, gitudloan ko may gunin siya smart, good. Kuhan, mag-mat. Kundi ka mag-matching tuhog na lang. Turanding, Yesog, naminaw ko, naminaw. may mo ba magtinarong ka? Hello, eh. Kay kung dili ta magkasinabot, mahimo man og mangita og lain nga mohatod kuha o mubantay ni Chelsea sa iyang eskwelahan. Ayaw dong. Di na po mo usap, di na mo usap. Daddy, ayaw lang. Wa ko maingon nga mosagbat ka, Chelsea. Ayaw pagsalig nga pinangga ta ka. Pagbatol og mayong pamatasan. Bitaw day Chelsea. Kuriki. Paminaw, Turanding. Minaw, bitaw ko dong. Minaw ko. Turanding, gisalig na ko nimo si Chelsea. Di lang kay gusto ko nga makatabang nimo, ninyo ni Goryo nga imo igsuon. Pero makatabang sad mo sa inyong mga ginikanan og igsuon. Mao nga bugti ipud og kaayo ang akong pagtugyan nimo sa akong anak. Lahi ang pasiaw ug lahi ang seryoso nga butang. Ha, Turanding? Kay dili ko gusto nga magtubo siya nga wa mahasubay sa dili maayo ang iyang gawi o pamatasan. Hangyo unta nang ka. Nga okay ra tingali nga dili nimo bugtian kung unsa may akong nahimo ninyo. Kay wa man ko magkwenta niya na. Kay nga ako lang nga makatabang ko ninyo. And at the same time, kay nagkinahanglan ko, kamo sa bunta mo tabang. Labi na gid kan Chelsea. Nga magtubo siya nga naa sa kaayo ug may kahadlok sa Ginoo. Kay way inahan nga nagmatuto niya karon. Kasabot ka? Sorry, dong. Mao ra ganay kinasing-kasing na kong hangyo ni Turanding. Ninyo ni Goryo ay mo manghod. Okay na po unta nga hisabtan ko nimo. Stilan. Ay, medyo
Nakahilak mo ko ganina sa pagsermon ni daddy ni mo James na ako dahil Chelsea. Ug nakaihipod ko sa akong tiba. Nagsugod na pud ka, Tito Turanding, ho. Yung ganda ni kang dati na, humanjud ka. Ah, hala. Ay, bitaw no. Ay, ano pa pagsaba, good. Kinsa na maglinabanay, kitar yung usa ka banay. Unsa nang banay, Tito? Unsa ng banay? Oh. Ay da, bana ko na ang nanay. Banay. Pangayuan ang gitaon ko palihog mamarikane. Kaya nasa mukas de Chelsea. Dito silang eskwelahan. Kinauna gid kayo ko ni Pare James. Utang buot lang. Kung sa maging motibo ni mo, mas may pagdiritsoon ni mong iyang amahan. Ayaw masula niyang anak. Kidiligod siya ganahan ni mo. Unsay dili ganahan? Nga nagkasuod naman gani hinuon mi si Day Chelsea. Ha? Nagkasuod na mo? Uy, mao ba? Sigurado ka? Nga na nangatana pa makanako kung sigurado pa ko. Oo, sigurado gid ko. Kaya kami man maay nagka-istorya. Maayo kay siya nako. O kipaslan po na ako kini kaayo. Mao nga, dali lang yung kaay may nagkasinapot. Ingon sa dili ko makatuwa na Rika. Dili yun. Sorry, Baldwin ha. Kaya dili importante kung mutuo ka na ako, dili. Ang mahinungdanon. Nga, nagkasuot namin si The Chelsea. O, ganahan ko nga someday. Ako yung mga atiman niya. Unsa? And I know. Matinuod ug mahitabo gid ni sa umabot ka mga adlaw. Tanawa niya. Mao ba? Oh, oh. Tanaw na to. Oh, sige. Tanawa niya, Baldwin. Ay, apay kalaki ni mo eh. Nastok pa ka ni Pare James. Naunsa ka man? Gipakaubos ba gani mong imong pagkababay? Tako siya minyo. Ay, pangitag paagi nga matintal ni mo siya. Pagbato na og kauwa, uy, kami. Mayo ba dili ka manghilabot sa kinabuhi sa lain tao, Baldwin? Look who's talking. At di man nasa kuno ang imong kaugalingong kinabuhi. Una ka manghilabot sa kinabuhi sa uban. Hak ng bihana eh. Diretso na off ang phone. Amo-amo nang kasuo naman ni Pare James. Matao ka ba arang Madam Ricami, Sir Baldwin? Uy, nga ko nag-ayuayan na sa Chelsea. Nagpakita man lang ang akong alaga o respeto nga to niya. Dili kay, suod lagi sila. Mao ba? Aw. Salamat. Salamat taon. Kumaw na. Ay, mao lagi gyud in taon na. Mao gyud nay tinuod. Oh, unya. Kada alagid siya nga mag-anihan ni Chelsea din sa eskwelahan. Kuhan ka nang may mga higayon. Wow, pero mas naglabi gyud ka mo ani gyud siya. Gida bayan na eh. Di ka mamatay konsultihan. Bantayan ang gitawan na si Chelsea anang Rika may turanding ha. Kay kagwapa o kasiksi ragi nag-ayo na niya. Pero batasan? Sa ambot lang. Di gyud makawag iro. Labi nagpulos iring? Maghinanggam mga katuranding. Mm. Ay, yun kita na. Sus kayo, muna magkatuna ni The Chelsea ni mo. O, pader. O pader karon. Kung nilabyo ko ng... Kung nilabyo ko tikas pader, ha? Lano, labyo gyud. Ay, Oo, ang sabay ganahan mo. ang sa ginahan ako? Kanang labyo nga dili buhian. Pagtaahak ba ni mo turanding ay? Same to you. Masim to yung kaman yung maigo ka sa kumo, ha? Kuro magkaya na kung kumo. Masunggo ka magdain, ba? Oh, sige. Sungguhan dayon. Ganahan kay kong sungguhan. Ari din ako. Ay, ni mo turanding. Mabayot iko ni mo, ha? Ako na naisunggo, be. Ay! Mautay nang giangin ni Daddy Baldwin, Tito Turan. Ha? Unsay turan? Nagturan ka na ko na Chels?
Oh, Tito Turan. Uy, nga no, good. Isa ka dito gani mga turan na itawag mo na ako. Ako ra. Uy, nga no, good. Taas kayo tawagon ta kag Tito Turan ding oy. Mas may nang Turan nga kutop aron dili taas. Ay, nagbot-bot siya without my permission. Kalain na naturan. Lain na turan, uy. Hapit na lang kunin mo. Tawag og turon. Uy, nisi uroy ay. Malingaw chiko ni mo Tito Turan. Ay, gyug, lingaw-lingaw diha day Chelsea. Kay, di ko ganahan nga, tawagan ko ni Mugturan. Hala, Nga, unsay hala, reklamo ka? dili oy. Wa Tito oy. Sinang rekamay ba? Nanapod siya. Unsa? Oh, huwag yun ay magpalibak ang bigat la. Masud ko sa akong room Tito. Kiti ko ganana na niya. Uy, ay, si Chelsea, uy, namiyag buhi ay, ahag ini. Oh, labor ko nila ganang na niya. Ay, madam, nialagi, what's it? Unsay what's it? Si Aro, hasta what's it? Huwag ang kasabot. Unsay it? Dili ba kaon, unsay what's ngano? Kanang it, kaon. Yang kanang what ngano, dili ba? Abo ko pasabot. Unsay imong nakaon nganong ni anapod ka? Ay, Sana? ikaw ba to, Randing? Nga bang argabyado ka magid na ako kung muanhi ko? Ang sabay labot ni mo? Nagsulti rin ko, may labot ko. Wa, no? Nangundahan na ra ko. Muna nga, di lang kitang kapangutan na di ay. Hilom ha? Wa. Wa kay labot bisan pag-anhi ko mo puyo dinhi. Wa. Puyo ko, magiging may labot ko. So, ganit puyo. Gran ka ka. Palagutan ba yung kunin mo? Na, lagot lang ginahig imo, oy. Kung kanahan ka, kalagot ka. Basta magid pa, Randing. Nganong argabyado ka magid na ako kung muanhi ko? Hoy, madam. Ningon ganit kong wa ko'y labot bisan pag-anhi ka mo puyo dinhi. Argabyado na di ay na. Ayaw ko tawgag, madam ha. Kaya dili gid ko ganahan, anak. Di ko ganahan. Gusto ba ito man ako tiguang? Dili, Lola. Turanding! Ay, kalma lang, godam. Ikaw ba? Di yung gaga kumidyahan, Wa ay. ko makauyon sa imong komedya bayuta ka. Ay. Gihagit ko, ay. Abi ka, magpapirik ko. Dili ro magyod. Ma'am, sir. Sa may problema ninyo? Yung bag, yung magsaba din kay niya mo sa campus. Nagkasturbo? Ay, kinay siya, guard, ay. Magalit lang ah. kita siya. Nasuko nga, wala ko siya dati o pagkaon. Sabi ni akong gidas, akong anak-anak kasi dahil Chelsea. Uy, hala. Hala, nagbot-bot. Aroy ka, madam. Lagin mo yung mga istorya, ha? Ay, kambugirit, bali mo, ay. Kadiditi noon. Pa! Hiram! Labaw pa kang hilom. Hoy. Ngano ka? May bag, di mo mag-iskandalo din Pagkausa na siya, guard. Kasi nag-iskandalo din Oy, ngano ko tao na ako. Nga, naaman ko'y gibantay ang alaga din Siya mo oy pagawa sa guard. Kay, ako ra po'y gibantayan anak niya. Bisag wa ako nagpabantay. Unsa tigisulti nimo? Ha? Unsa to? Ma'am. Palihog lang. Gawas lang palihog. Unsa? Ako ang imong pagawson? Si Chelsea nga akong anak-anak ang akong gianhi din card. Og ni ako, kay may dako aron Palihog nga. lang, ma'am. Gawas lang kay wa mo kay ID pass niya. Di juga allowed nga musod din kung wa ka pamahangyon ako. Nya kini siya, dugay naman ni siya nga magsige og sundo ni Chelsea din Nakila ko niya. Nya ikaw, pag sudin mo sa entrance, ang imong rason nga visitor ka sa principal. Oh, bitaw. Visitor ko niya. May importante ko tuyo niya. Pag upangan ka lang ka ang principal, madam. Ayo, magpagawa sa gate, Ay, pastilan, si madam. Maong pwede. Gawas lang palihog, madam. Gawas na. Balik na, palihog. Shit. Pweset. May adlaw ka rin akong payuta ka. Mahayan yun din mo ning imong gipuhat na ako. Makita yun mo sa umaabot ng mga adlaw. Makita yun unya ni mo.
Unsa to Randing? May anha na sabsiri kami sa eskwelahan ni Chelsea? Oh, Odong James. O, gitawagan tayo ka kay, basin magmanawag to. Rika ni mo. O, manabak ka nga di slumber. O, sa nga, istorya, aron lingyo ko nga ako'y pagkasadon og dili siya. Ayaw ka balakat to Randing. Misalig ko nimo. Ay, thank you, Dong James. I miss you. Nagsugod ka na sa kabuang nimo ha. Oh, seriously ni Dong. Dili ni kabuang. Okay, sige. Yo! Kini kwarta na ko. Tarsibo ha, bayaran. Suklian ng 150 daw. Sige na, to Randing, bahay na ha. Kay daghang pa customer diri sa tindahan. Manukli pa ko. Kapila ko na ganabaorin ng bayhana, pre. Bro, kasi ka di ka po na siyang adto sa eskwelahan ni Da Chelsea? Mao lagi Balduin. Pangalan na wag ko nimo katingali unsa na sa imong gikarka ng kami. Kung ano nga naninguha mo gina siya nga maduol siya nako og masuod ni Chelsea. Wa ko na gina kargahis, kami, bro. Oh, pre, iya na gina. Mireklamo naman gud si Chelsea nga mauwa og dili siya ganahan nga adtuon sa eskwela na ng kami. Saon, bro. Naman ko na siyang gilikayan. Walang gusto tingali siya nga ato siya makakuhag simpatiya ni Chelsea. Aron maduol siya nimo. Ipagkaubos lang gid niya iyang pagkababay. Nasayad gid siya nga kasado ko. Unya, dako nang sa mata sa tao sa Ginoo. Kung nganong mangita pa man siya paagi nga maduol nako. Sub-sub na gid ang iyang pag-adto ni Chelsea sa eskwelahan. Og nakadisturbo na gid siya. Ay, ambot na mabayhana, pre. Basta nahibaw na tingali na siya nga. Libre ka na ron. Ha? Say, libre. Ambot ba na ako'y pasabot, pre ba? Nahibaw na tingali na siya nga. Ulitaw ka na ron panahon na. Katalag ka naman si Marimilani dito sa gawas. Dito naman narbaho. Na, basin ko di mo gisultihan ha? Wah, pre, uy. Wah, gyud. Pagklaro yun. Wah, lagi, pre. Oo, magka. Salamat. Pero, pre, bro, Saman, ato-ato lang niya ba? Huwag tingali mawa ni mo imo siyang sustinihan. Tuwa bitaw sa abroad si Marimilani. unsa? Pagtambalbas ka uhaw. Utuhan ng panginahanglan, bro. Pero ay, sirusuha. Pre, Og sunda ang laing sumpay ning sugilanod nga sinuwat ni Glenn Pino. Kung mahilo na pa ang panahon. O palyagday ko no og subscribe sa ako ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.